DXDC Radyoman Report. Kinahanglang pahugtan sa lokal nga panggamhanan ug sa coastal barangays ang ilang safety measures aron malikayan ang mga pagkalumos o drowning incidents. Sigon ni Coast Guard Ensign Vasset Venturillo, Basic Water Safety Instructor Commander, Station Island Garden City of Samal, sagad sa mahinungdan sa drowning incidents tungod sa pagkumpiyansa og luag nga seguridad sa areas. Matod ni Venturillo, aron malikayan ang disgrasya samtang galingaw-lingaw o garelax sa mga beach resorts, swimming pool o sa mga pampublikong dagat o sapa, likayan nga nakainom nga maligo og mutuman gayud sa balaod. Yes, to be drown-free community, it is a collaborative effort, no, not only from national agencies. Takong factor po ang mga local government, especially ang mga barangay. Diin sila ang first-hand ng mga knowledge sa risk sa ilahang mga areas. Diin, dako gyud nga ilahang maproteksyonan ang ilahang mga katawhan pinaagi sa pag-implement sa mga safety protocols, or even as easy as putting up mga safety signages o asusama sa mga ingon nga 20 feet dito, no, nga dili siya swimmable na area. Sa influx karon sa mga bisita sa Samal, gihugtan pa sa Coast Guard ang pagbantay ug pag-inspeksyon kung adunay mga lisensyadong lifeguards ug ekpo ang kada resorts. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko. Radyoman Aimee Ginita, Tatak RMN. Tatak RMN.